Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Patay ang usa ka gidudahang miyembro sa New People's Army sa hitabong engkwentro tali sa militanting grupo ug sa mga militar sa barangay Humay-Humay, Gihulngan City, Negros Oriental kagahapon sa buntag. Na-recover ang wa pa mailhin patayng lawas sa gipahigayong clearing operation. Matod sa Gihulngan Police, na-recover gikan sa patay ang usa ka M16 rifle ug mga bala niini. Apil usab ang mga personal nga kagamitan ug mga subversibong dokumento. Samtang-samda ng usa ka miyembro sa Philippine Army sa nihisgutang engkwentro. Tungod sa maong engkwentro, temporaryong mihikling ang mga apektadong residente sa lugar. Padayon pa ang assessment sa CSWDO kung pila gayud ang mga apektadong residente. Gisuwayan pa si GMA Integrated News nga ma-interview ang barangay kapitan. Set out dyan, na-clearing ang mga tropa sa gobyerno na ihimo sila at pursuit sa mga other fleeing kuwanta na members sa CTGs